Divisoria. Hello. Laag kami sa Divisoria. Friendship. Nga po ni sa Robinson Mall. Lapit sa amin diri sa Robinson Mall. Ayaw may auto sa Baclaran. Sexy sa akong mga kauban, oh. Yan, oh, si Nicole, oh, si Ma'am Rains. Yan, si Apam, oh, sexy. Ito, mas sexy to, oh, si Hazel. Ang mga gwapa nila, oy. Sa likod mi ni Agi, sa Robinson, wala mi sa kuan. Wala mi sa tubangan, nami sa likod ni Agi. Isa kami sa second floor. Yan, sunod lang ko sa mga sexy. Kung asan na sila paingon kay maguban-uban ra ko ani nila. Sila man may naituyo diri ah. So naguban-uban ra ko nila. Lalo ni mananaw daw sila diri ah. Mag-window shopping. Wow, magsamin sa daw sila. Tanaw nila ilang mga body, mga sexy. Yan, mag-selfie daw sila, oh. Yan, nag-posting na si Nicole. Para ba yung telepon? Hindi na lang sa kuha. Daw sila. Yan, cute kaayo mo. Manamig photoshoot there sa Robinson sa mga tunani og Baclaran. Yan. Duha ka book among lugar nga destination today. Robinson and Baclaran. Nag-wholesale sila dyan sa baba. Promo sale. Mga pantalon, bags, t-shirt. Yan, mga barato na dyan sa ubos. Wholesale. Yan, mga tamig Baclaran. Going nami sa Baclaran. Magpa-exit nami nakay daw mig train. Going to Baclaran. So, man yun ni plano, oy, magdayon ba kami gadto sa Baclaran? Amara magnausabang una-una. Matumig Baclaran or dira rami sa Robinson maglibot-libot. Libog ang huna-huna na mo mga friendship. Sakit na naman yung madamo. Mas parang nakita niyo po yung ano. Ito ka ko, dalawa ko na lang. Sige. O, dito kayo ah. Posing paday. 1, 2, smile. Ano yan? Yan, otro. Napaman siya ko anon si Ma'am Rains. Nagkuan pa man siya o nagpa promo sa ba nga promo sa baligya. Promo. Nahihirapan yung photographer mo. Yan, nagpa-photoshoot sila. Kami sa Robinson. Hello, everyone. Gigi!
Thank you. Floor. Wala kami ng law sa Baclaran kay gusto nila nga malibuton sa namo ang tibuok Robinson. Nami sa third floor, nami diri mga dulaanan sa mga bata. Mga bata na daw kung na pwede mag-kuan, drive anong motor. Yan, basket. Yan, mga bata daw pwede, bawal ang mga dagko. Kahit sa bata naman din talaga na siya. Hindi man gid pwede mga dagko ana. Kasi magod ako mga kauban kay makibata rin. Isuliton sa daw nila mitras na daw mi sa Robinson. Ambot madami kung mga ito pa ba may Baclaran, murang dili naman siguro. Ano yung tsura sa third floor? Robinson Department Store. Daiso, Japan. Magkuha na sila ticket. Change na sila sa ticket or coins. Sige, taro nga og coin para makakuha ka anaong monika. Yan na siya. Ala, sige, ka na. Ala, nahulog. Sayang, oy. Nahulog. Ayaw na. Bis nalipay na to siya kaya nakakubit na. Stop to danlog Dahil ka sa stop toys na lang. Sige, Nicole, go. Wala, sayang, oy. Another chance. Azil. Wala gyapon. Try again, Nicole. Kani ah. Sige. Ala, oy, wala man, oy. Bugak. Danlog. Go, Hasil. Sige, pagkubit na. Okay, Nicole. Go, Nicole. Makakuha ang takag isa. Wala man siya kakuha. Ayaw buhi ang kuan. Try again. Ayaw sa buhi iba. Sa tungod yun. Pa, buhi di jud. Buhi ani mo? Wala, mabuo pa sa kiya. Mampunta. Asa na sad mi karon ka ani. Dili na yung fitness health clinic. Ay, nagserya daw. Sino ba yung lakwa? Asa na pod mi round raman mi dani.
Mag-enjoy tan-aon sa mga talan-aon diri sa Robinson. Hello, Nicole. Sky Blossom. Join us friendship. Libotan na to ang Robinson. Display sa cellphone. Busing sa sila. Paingon, mag-Jollibee sa Domin. Libre yun, minimum rent. Ay, sa Jollibee. Libre yun daw minimum rent sa Jollibee, guys. Much money man sa ma'am Contract pa rent. daw siya. Okay? After, wag na lang. Ay, asa mataan yung dito tao? Di ay. Dito na yung namagi. Balik dito sa magi. Lahi na mag-daily. Hi! Gawas namin. Pagawas na kami sa Robinson. Okay? Yan. Enjoy. Na-enjoy me og kuan. Libot-libot sa Robinson. Pa-exit namin. Okay, thank you. Thank you, Robinson. Namin sa gawa sa Robinson. Ay, nag-enjoy mo? Yes! Oh, very good. Nag-enjoy me. Init ang gawas. Yan. Laona pa sa kahapon. Ano yung gawas sa Robinson? Nagpo kay mga building. Ano yung Manila? Nagpo kay mga building. Makaadto na yun may baklaran sa duha ka semana kapen tapay na ako pag-abot na mo diri sa Manila yan adto sa may baklaran magtanaw sila sa Malita presyo kung tagpila dito Malita presyo sa baklaran. Super init yun kayo sa gawas. Okay, thank you Thank you sa inyo. Sa basa kami, magsakay ni MRT. Ano siya? MRT, LRT. Libog. Hindi ko tayo Hey, nakasakay may train. Yay, LRT. Yay. Wala bang iba dito? Parang meron dyan isa. Hindi ba? Wala ko na. Nakasakay sa train. Mga bata. Oo, sige. Isa lang po ko lang siya. The next station is EDSA. Ang susunod na istasyon ay EDSA Station. Baka mamaya, hindi na ako Ma'am Renz. malulubot ako Gawas
gawas namin. sakay ang mga bata. Ma'am! Ano na, ma'am? Ang gawas na to, ma'am. Ano, may sa Baclaran. Kasakay Miguel Arte. Ryan. Baclaran.